coffee review. Okay, coffee review ta. This is Sebet Coffee Cafe latte. Wow. Okay, so cafe latte is espresso nga gibutangan og gatas dayon. May lang kay ilahang tig-andam sa coffee, no? May kay mo design, no? So atuning tilawan karon, atuning suwayan. Coffee review ni, no? Sa mga ganahan mo suway unya unsa nang cafe latte. Ang cafe latte is kape na nga espresso or pure bean nga coffee dayon gibutangan og gatas, no? Yeah. Mo na yung resulta atong suwayan. Okay nya dili man kay ko ang ganahan mo ko tamis, so atong butangan og white sugar. Isura ano yun nga 100. Okay, so this is white sugar. Tensya na kanang kiligay taga sukar wala na tugsaw na tong kuan ang ato ang sulanan. Okay, so paybalo stirrer ni kung gikuptan dili ni straw. Nara ni bangag, so dili ni straw, stirrer ra gid niya. Okay, so na stir na siya kay stirrer man ni. So atong tilawan, no. Dako ada ning baswa. Pait-pait dumay. Pero okay na. Dili gid katong perting paita. Okay lang ang coffee latte dire. Cafe latte din. Sorry, correction. Kunya I highly recommend cafe latte. Kung ganahan ka kape, nga isog-isog niya, nice sugar or nice gatas gamay. Okay.